Gipasidunggan ang syudad sa Davao human kini nakadawat og recognition isip Clean Air City human sa gipahigayong survey sa Clean Air Philippines Movement Incorporated. Sa programa nga gilusad sa Department of Environment and Natural Resources subay sa selebrasyon sa Clean Air Month, gihatagan usab og recognition si Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio isip Clean Air Champion tungod sa mga programa niini nga gilusad alang sa pagpatuman sa Clean Air Act. Ang Davao, gumawa sila ng mga programa and they implemented the programs that they initiated pursuant to the Clean Air Act of 1999. This mayor na napusuan namin as our Clean Air Champion did her duty, did her due diligence to support the Clean Air Act of 1999. That's why ang Davao malinis. Gawas niini ng hatag usab og funding assistance ang Environmental Management Bureau sa tulo ka mga public markets dinhi sa Dakbayan alang sa waste diversion sa mga biodegradable waste materials sa atong mga public markets. Gingon ni Virginia Lubaton, technical staff sa Ecological Waste Management Section sa EMB Region 11, ang Agdao, Bangkerohan ug Kalinan Public Market nakadawat og 190,000 pesos alang sa pagpalit og shredder machine ug aron himong soil enhancer ang mga biodegradable waste materials kini subay sa implementasyon sa RA 9003 kun ang Ecological Solid Waste Management Act. Basta naibigay namin ng 190,000, ang ano nila ay ang shredder. Bibilhin nila ang shredder para ma-address natin ang problema sa basura. Yung mga nabubulok, dapat i-grind yun para lalo silang mapadali ang pagkabulok para maging soil enhancer. Kasama mo sa balita, Radyoman Abi Bibera, Tatak, RMN. Tatak RMN.